Oh. Samot ang magawas ka, ikaduha ka. No. Naog sa mo diha oy. Ay, salamat. Salamat. Hasim, salamat. Mani mo. Sus, mamao manggilitag tupit sip no. Ikaduha ato tuig sa sip. Patay na tupit na goy. Patay mo? Ano sa lubong? Lubong ritso. No. Mga akyat ba? We got Marlito going around and across these ladies and gents. In making this event possible. So, and then later on we will be having the Big Boy TikTok Challenge. So, sa dili familiar with the Big Boy, I think I'm speaking for myself. Okay, so Big Boy is a TikTok dance, and I think familiar when I was visit TikTok and search. Okay, I'm sorry here. Speak up. Please help me welcome the next man of the hour. I want to make ceremony for Fox Mayor Adam Hala. Happy Fiesta Navidad! Viva Señor San Jose! Algunas group of companies. Yang gitu. Yang gitu kan. Anak ko.
Mga maoy! Mga maoy! Nasi ka mo ma. Susi pasti Adi yun. Mga maoy! Mga maoy! Mayot! Mayot! Basta ka mayot! Spider kaka! Uy! CCTV! Mayot! Spider kaka, Dali ka dagkog lugduhan. Salamat sa mga dayo. Uy! Okay ra ko ha. Okay ra Ikaw, ka. okay ra ka. Salamat ka din, Artapa Vlog! Cuy, wahin na kayo, yung muna oy. Puro tingkaw. Jeep. Piano na. Ayan lo saya ano ba? May oras magyamon. Wala. Wala din mo. Pusdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Nada. Nang dumating ka sa buhay ko. Pili ka may extra to. Pamanungan na naman dire. Ay na maglawas ito. Bong, grabe, sipak na. Uy, Julius! Saan ka, Julius? Laki. Julius! James, sipak! Maragwa na bailo ba? Naring laki. Kuan sa oras sa tuwo. Teman. Julius. Lagi na po budget layo na kay gipuli niya itong ginundan pa. Nasi sa Kita sa gawas, ba tayo? Gawas. Kita sa gawas pa. Okay, puli kay gato. Dapat na. Hi mo. Welcome to my guys. Vlog. Chooks TV. Chooks TV. Chok Live PTV. Chokes Gaming. Shout out. Uy, shout out. Shout out. Yeah, para ni sa mga isog lag mahubog. Pero kung di ka inom mga puting itlog. J-No! Isog kong mahubog ang among silingan. Mangita nagubot, way gikadlukan. Paminaw niya siya nagyud ang pinakakusgan. Ganahan o pamikilabi na kung dili suklan. Isog kong mahubog ang among silingan. Mangita nag-away, murag di madutlan. Mugawas ng kahambog kay nahubog ng buang. Di mo tagang bisag, sige ragdakulatahan. Pahimang no nako nimo kung dili ka magbago. Madunggaban, mapusilan, mabuak imong ulo. Sa tiyan ng giinom, dili ibutang sa ulo. Mangunay na tagpangaway sa imuhang amigo. Di tinuod ang kaisog kay bungaras giinom. Bisag wa nagani kusog, bisag kinsay hanggaton. Pero kung di ka inom, pirti ka puti ug itlog. Pero imbis mo barag na mo gawas ang kaisog. Bisag katumbahon, kuyaw na nga mo asta. Isog kong mahubog, dili na basta-basta.
wakiso ng sinina abaga inaalsa bagsik na mulakaw mura na og sikinsa. Isog kong mahubog ang among silingan, mangita nagubot way gikadlukan. Paminaw niya siya nagyud ang pinakakusgan, ganahan ug pamikilabi na kung dili suklan. Isog kong mahubog ang among silingan, mangita nag-away murag di madudlan. Mugawas ng kahambog kay nahubog ng buang, di mo tagang bisag sige rag kakulatahan. Ang uban kusog magmaoy wala pay gikaamot, kusog pa mamulutan lami pilpilo ng kamot. Nakasyat lang og gamay nagsugod na pud og mugot, tigawas ng kaisog sa among trupa nga dunot. Sugod na og hisgot sa iyang kaagi sa una, sinong bagay niluba ay perti daw niyang isuga. Gitabangan punog daghan bisag siya ra isa, nidagan daw ang napulo pero siya naguna. Maunay sakit sa mga isog lang kung mahubog, butan lang kung di ka inom labi na kung natulog. Ayaw pang damay sa way pulos ni mong kinabuhi, pagbigti ditos kahoy hatagan taka og pisi. Isog kong mahubog ang among silingan, mangita nagubot way gikadlukan. Paminaw niya siya nagyud ang pinakakusgan, ganahan ug pamikilabi na kung dili suklan. Isog kong mahubog ang among silingan, mangita nag-away murag di madudlan. Mugawas ng kahambog kay nahubog ng buang, di mo tagang bisag sige rag kakulatahan. Isog kong mahubog ang among silingan, mangita nagubot way gikadlukan. Paminaw niya siya nagyud ang pinakakusgan, ganahan ug pamikilabi na kung dili suklan. Isog kong mahubog ang among silingan, mangita nag-away murag di madudlan. Mugawas ng kahambog kay nahubog ng buang, di mo tagang bisag sige rag kakulatahan. Isa-isog ya. Isa-isog. Ikaw isog ka. Ayaw bay, ayaw bay. Inom rin ako bay. Isog ka, way bay. Isog dili bay. Dili, isog ka. Hey boys, magpatuli na ta, magpatuli ta kay perting bahua ang tik-tik, bahu ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuli na ta, magpatuli ta kay perting bahua, kung tigulang na perting gahia, ayaw ka balaka kay na ay at pastilan. Intaw ni pisot, bata kung sungugon ta, lami ipangulata kay pangatawan, maulawan ta, labi nagmadunggan ta og dalaga. Bantay lang kung matuli ko sunod bulan, mga sungugan huyo mo tanan, nagtuog urumog sayon ra akong gibati, kanang maulawan ta lami nga magdikti. Ang uban way lingaw